magampo na kita. Labing gamahanan nga Dios among amahan nga nasa langit, dalaygon kay Ginoo Lord sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios sa paghatag nimo kalampusan ug katubagan sa among mga ginaampo Ginoo. Ikaw Lord nasayod ng daan, nagaandam ng katubagan sumala sa imong kabuoton Ginoo. Salamat sa imong pag-uban, salamat sa imong balaang espiritu ug padayon ka uban sa among paghisgot sa imong pulong, manalangin ka sa matag usa, magapamuhat ka sa matag kasing-kasing kunahuna Ginoo. Lord, ikaw Lord ang magadumala, magatabang, mga dili maagaw Lord sa mga banha sa palibot, sa mga problema. Lord, ang among tutok Lord, i-direct mo kami diha sa papaminaw sa imong gayong buhing pulong diha sa Biblia nga imong giginhawaan Ginoo. Salamat sa imong pag-uban ug ikaw sab tabang sa akong pag-share niini ngadto sa imong katawan Ginoo. Dalaygon ka Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Okay mga igsoon, ang Efeso kapitulo 1 bersikulo 3 paingon sa 12 nagkanayon. Magpasalamat kita sa Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan ug walay sala sa iyang atubangan tungod sa gugma. Gitakda daan ang gitakda sa Dios nga himuon kitang iyang mga anak pinaagi kang Hesukristo. Mao kini ang iyang kagustuhan. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang mahimayaong grasya sa iyang gasa nga gihatag kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo. Sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala pagkadako gayud sa grasya sa Dios nga sa walay sukod gihatag niya kanato diha sa tanagong laraw nga iyan ang gimbutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Tumanon sa Dios ang iyang laraw inigabot na sa hustong panahon. Hiusahon niya ang tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta ubos sa pagpangulo ni Kristo. Ang tanang butang gibuhat sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios ug diha kang Kristo gipili kami sa Dios aron mahimong iyang katawan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ug mo'y pagbuot sa Dios nga kami nga mo'y unang nagsalig kang Kristo magdaig sa iyang himaya. So taas-taas gid siya mga igsoon apan nagakuha lang kita nini sa kinatibuk-an o ang atong giuluhan kini o kabubuton sa Dios, no? Kabubuton sa Dios. Aduna tay illustration, no? Simple lang kini mga igsoon, no? Ang atong illustration nga kung maminyo nga ang imong maminyo anay anak daan, no? Naan magtawag na nila pakapin, no? Murag ang uban malipay ang kananay masugo, no? Ang uban nga magtan-aw magsubo, no? Pero kung makapalit kag anay nga nanay baktindaan, no? Di ba malipay kinsa bay dili malipay nga ang imong gibayran anay ra nya nay gi pakapin nga baktin. Sama pod sa atong pagpalit og mga gadget ng cellphone ay mga previous, no? Ang uban mas gapason nila ang pakapin, no? Pataban, no? Sa ana nga illustration mga igsoon, no? Sa kang Ginoong Hesus kay kung sa atong gibasa grabe gyud halos through Jesus pinaagi ni Ginoong Hesus sa anak sa Dios, no? Makita nato diha ang naa ang tanang pakapin, ang tanang previous, no? Na apan ang tanan nga pakapin dili nimo makuha, dili nimo ma-enjoy kung dili ta magpabilin kang Hesus, no? Kung ang imong pagpalit og mga butang na ay bayad, no? Aron makuha nimo ang pakapin pero diha kang Ginoong Hesus. Wala kay bayaran, free lang tanan. Og ato lang baton is tuuhan nato siya. Mutuo ba kita na mga igsoon? So sa pagsulat ni Apostol Pablo ni Efeso daghang support sa Biblia na nagpamatuod nga si Pablo nini panahon na ana siya sa prisuhan, no? Piniriso siya
apan libre siya nga bisitahan, libre usab siya makahimo og sulat aron mahatod sa mga kaigsunan pagdasig, no? Muna yan ako lisod ba lisod ba kay siya kahimtang nga siya unta ang dasigunon kay naa sa prisuhan apan siya na hinuon ang mudasig ngadto sa mga tawo nga gawas nun, no? Tungod kay ang Dios nagagamit man sa iyang kinabuhi, no? So kabubuton sa Dios kung makita nato ang mga support verse nga atong nakita sa wala pa buhata ang kalibutan. So, naagayad ang kabubuton sa Dios, no? Unsa man ang atong mga sitwasyon gihulma, gipurma, no? Kabubuton sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan, no? Gipili na kitang daan na aron mahimong maanaa kang Kristo, mahimong balaan, no? Dahil sa verse 5 makita po nato daan ang gitakda sa Dios. Dahil sa verse 9 ang tinagong laraw ngayon ang gimbutan nga tumanon, no? Verse 10 makita po nato diya nga tumanon sa Dios ang iyang laraw. Sa 12 makita po nato ug mao'y pagbuot sa Dios. So, naagayod ang word nga ang will sa Ginoo, ang kabuton sa Ginoo na bisan sa wala pa mataw ang mga katawhan sa Dios, no? Bisan pa wa pa mailhan kinsa ka nga pamilya magtubo, no? Apan ang Dios na sayod ng daan ana. So si Apostol Pablo, apostol ni Kristo Jesus, sa intro sa sulat gingon niya tungod sa kabubuton sa Dios, no? Si Pablo kabalota nga nagluto siya sa usa ka kastahanon nga si Stephen, no? Stephen, no? Sa natugkad ni Pablo, no? Nga sa tanang dagan sa pangitabo siyang kinabuhi ana ang kabubuton sa Dios, no? Gitakda nga mahimong anak sa Dios by faith, no? Ang midawat ug misalig kang Kristo, no? Gihatagag katungod, gihatagag power nga mahimong anak sa Dios. Na mo man sa Juan 1:12-13 nga ang Dios mismo may naghimo kaniya o kanato nga mga anak sa Dios. So kani nga sulat gi-address ni Pablo sa mga matinumanon nga mga Kristohanon didto sa Efeso, no? Kini kabubuton usab sa Dios, no? Wala sila nahimong faithful, nahimong matinumanon kay mga buutan sila kundi ang Dios mo ay naghatag, ang Dios mo ay naghimo og iyang kabubuton ang tanan, no? Og si Pablo na si Pablo ang mga kastahanon sa Efeso og kanato pod, no? Sa dinhi sa Pilipinas, no? Nga ngayon diha kang Kristo Jesus ang matinud-anon ng mga magtotoo sumusunod ni Kristo sa ato pa nagkinabuhi diha kang Kristo, no? Diha kang Kristo, diha kaniya, diha sa Ginoo daghan tag mabasa, no? Tungod kang Kristo, diha kang Kristo, pinaagi kang Kristo na usa ka maayo nga reputasyon, no? Nga makita nato ang dungog sa mga magtotoo nga gitawag sa sulat ni Apostol Pablo nga matinumanon diha kang Kristo. So unsa ang sa ato mga igsoon? Unsa ang atong estilo sa atong pagkinabuhi, atong mga kinaiya, unsa ang atong focus, no? Nga ang mga tao sa atong palibot na makaila, makaingon, no? Nga kita matinumanon nga sumusunod ni Kristo Jesus. So muna mga igsoon, padayon ta dili sa unsang kanang pag-amping gayud sa balaod, no? Kundi ang atong padayon nato nga pagtuo, pag-abide diha kang Kristo Jesus, no? Pagrelasyon kaniya diha sa atong debosyon, sa atong pag-ampo diha sa pulong, no? Aron mas mugawas, no? Nga kita mga tao nga matinud-anon sa Ginoo, no? Mao kana ang mahimong resulta. So muna ang atong title, kabubuton sa Dios, ug una nga punto sa iyang grasya, no? Sa wala pa buhatang kalibutan na ang pagpili grasya niya, no? Kay nga naman na
wala makabase no sa pagkatao sa usa ka tawo no, kundili ang iyang kaluoy ay iyang kabubuton maoy iyang gibasihan sa iyang pagpili no, dili kung unsa ka gikan nga kaliwat, unsay mga pamanit ninyo hitsura, mistiso ba ka or unsa ang inyong mga kinaiya na kundili nindiri walay sukod nga gihatag niya kanato pagkadako gayud sa grasya sa Dios nga sa walay sukod gihatag niya kanato diha sa tanan niyang kaalam ug kahibalo aron mahimo niyang katawhan sukad pa sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. So makita nato ang iyang grasya no, walay sukod no. Ang grasya mo na ang voluntaryo ug mahigugmaong pabor sa Dios nga gihatag nato nga gihatag niya alang sa iyang mga giluwas nga katawan no. Dili nato na maangkon kay takosta or relihiyoso ta no or maayo ang atong moral ang paningkamot no kundi nagikan lamang kini sa kaluoy ug gugma sa Dios sa iyang pagpili sa iyang grasya no. Kung wala ang grasya sa Dios wala gyud tao nga maluwas no, kay tanan ta nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Apan salamat sa Dios no, apan salamat sa Dios sa iyang grasya nga bisan dili ta ngayan iyang gipadayag, iyang giyagyag, iyang gi-demonstrate ang iyang gugma alang sa mga makasala. So muna mga igsoon aron madawat no, nadawat nato ang kaluwasan diha sa atong pag-ila nga dili nato kaya luwason ang atong kagalingon, ang Dios lamang ang nagluwas kanato. Sumo po na atong i-share sa mga katawhan sa mga nakapalibot kanato nga dili nato kaya ang kaluwasan. Ang Dios lang ang atong pagtuo kang Kristo Jesus muna ang atong maangkon ang atong kaluwasan. So gihatag niya ang iyang grasya sa matag usa kanato sa kabuhong o kalibre no, walay bayad no. Ang Dios nagpili ug ang kaluwasan hingpit nga nagdepende ra gyud sa Dios no. Kay naluwas kita tungod sa Dios nga mapuangoron no. Kung ang lain nga term nang mapuangoron kanang kasalungat ana dili mapuangoron way puangod no. Ang Dios mapuangaron maluluyon puno sa gugma sa ang atong kaalam, ang atong maayo nga pamatasan di gyud na maka-impluwensya sa desisyon sa Dios nga aron luwason ta no. Ang iyang kaluoy, ang iyang gipakita nga gugma, grasya no, klaro nga siya ra gyud ang atong ipakasigarbo, ang dungog iya ra gyud no. Ang pagdesisyon nga kita luwason iya ra gyud nagagikan mga igsoon. So muna ang misteryo sa kaluwasan nagikan gayud sa walay katapusan nga panghunahuna sa Dios. Lisod tug karon no, lisod tug karon sa wala pay nabuhat bisan unsa no, before the foundation of the world no, wala pa. Sa muna makapangutana ta nganong dawaton man kita sa Dios nga makasala man ta na apan si Kristo pinaagi siyang sakripisyo kana atong tuhan, kana atong gidawat naghimo kanatong balaan ug walay ikasaway sa iyang atubangan no. Kung kita na kang Kristo ang Dios nagtanaw kanato ingon nga wala gid kitay sala no? Kay ang dugo ni Kristo mo'y nitabon sa atong mga kasalanan. Kung ang atong pagtuo tinad-anay og kinasing-kasing gayud mga igsoon no. Gitakda ng daan sa Dios nagpasabot nga naa nay gimarkahan na niyang daan no. Kini mao ang laing pagi nga pag-ingon nga ang kaluwasan buhat ra gyud sa Dios dili sa atong kaugalingon no. Siyang walay kinatuban nga gugma nagsagop kanato isip iya gayong kagulingong mga anak no. Sa muna mga igsoon wala gayoy sukod ang iyang kaalam o kahibalo. Grabe gid nga kahibalo sa Dios no. Ug kinsa may makapugong nga matawo kita nining kalibutan no. Kinsa man ang atong ginikanan, unsa man ang atong kaliwatan, ang atong pagkinabuhi moabot kay ta sa punto nga mailhan nato ang Dios dawaton nato si Ginoong Hesus kay ang Dios itakda na niya kabubuton niya
pinaagi siyang grasya nga luwason kita ug himong balaan sayang atubangan. Sa walay gipili nga buutan kaliwat, walay gipili sa unsang pabor kundi gipili sa Dios aron padaygan siyang grasya, padaygan sa iyang unconditional love, no? Ug sa iyang kaluoy. No? Dili kay nagdako na siya sa simbahan o sa kristahanon nga ginikanan na or so usay makaingon ta nga nasayop man siguro ka Lord sa imong pagpili nako, no? Nasayop man siguro ka Lord sa imong pagpili nako. Apan masayop pagud ang Ginoo. So, ang tao magtan-aw sa ato, nasayop man siguro ang Ginoo sa pagpili aning tawhana, no? Sama sa mga Kristiyanon sa panahon ni Pablo, nahadlok sila kay gilutos ba sila ni Pablo, no? Gani, no? Ang Ginoo mismo nagpakita ni Pablo sa panahon nga Saulo pa yang ngalan, giingnan sa Ginoo, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ko. So nga panahon nga nabutas si Pablo sa pagkainanbo niya sa Ginoo dito sa Damascus. Grabe man gyud ang iyang eager gid kayo sa panglutos sa mga Kristiyanon. Na sa muna nga nahadlok ang Kristiyanon ka ha makauban na mo na siya, imposible ba gid kayo. So ang Ginoo may nagpili. So mao gyapon sa atong panahon mga igsoon na mga dautan nga mga tao gikan sa presuhan, drug addict, bisyoso, no? Apan gipili sa Ginoo na before the foundation of the world, no? Bisan dili ta iladog kaliwat, bisan dili ta respetado kaliwat, nga uban weird pagig mga kaliwat, no? Kay gingon sa unang Korinto 1:26 paingon sa 29, mga igsoon una ako nun sa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo sumala sa kalibutan ng alamon gamahanan o tinamod sa katiling ba aron ang mga kadtong huya ang mga tinamay ni kalibutan ug ang gipakawalay bilis sa mga tawo aron paghimong walay kapuslanan niadto mga butang nga giisip nilang mahinungdanon aron wala gayoy makapagarbo sa tubangan sa Dios. So muna mga igsoon kabubuton sa Dios sa iyang grasya ug kining tanan walay lain pinaagi lang kang Kristo Jesus, no? Ang amahan na ganiha sa itong ibasa nga ang amahan sa itong Ginoong Jesucristo maghatag tanang espirituhanong panalangin, tanang espirituhanong gasa diha sa langit, diha kang Kristo. So muna ito ikaduha nga punto, kabuton sa Dios sa iyang grasya pinaagi kang Kristo Jesus. So muna mga support nga itong ibasa ganiya, no? Gipili na kita himuon kitang iyang mga anak, pinaagi kang Jesucristo. Gasa gihatag kanato pinaagi sa hinigugmang anak. Gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo. Laraw nga iyan ang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Iusahon kita ubos sa pagpangulo ni Kristo. Labaw laraw pagbuot sa Dios nga iyang himuon diha kang Kristo gipili kami sa Dios. Unang nagsalig kang Kristo maghimaya kaniya. So halos gayud kang Kristo Jesus, kang Kristo Jesus o ang tanan na buhat for Him, through Him and for Him, no? So muna mga igsoon, no? Juan 1:16 gikan sa nagingapin niyang grasya kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Og sa verse 3 dayon atong gibasa kaniya, nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit. Manang wala na tay pangitaon pa. Naa na niyang tanan, naka-package na tanan, libre, no? Libre na ang mga pakapin na tanang espirituhanong gasa sa langit. Sa muna mga igsoon nga mga alagad sa Dios wa gid nila igiba pag ilang pagtuo bisan unsay dangatan ay kabalo sila nga ang Dios naghatag kusog kalig-on og labaw nilang gilauman ang espirituhanong gasa didto sa langit, no? Diha kang Hesus maangkon ang tanang kabulahanan dili man sa material nga butang, dili man sa hilti nga panglawas apan ang kapasayloan, ang kaluwasan, ang kabag-uhan, na ang kinabuhing walay katapusan og labaw sa tanan maayo nga relasyon ngadto sa Dios. So, sa Ginoong Hesus naa niya ang tanan, siya ang tanan nga atong gikinahanglan, siya ang maayong mag-atiman, no? Sa muna ang importante kayo nga atong masayran nga diha kang Hesus dala na tanan, no? Daltans na
diha kaniya walay puas nga panalangin ang atong maangkon. So padayon na kita nga mo abide sa iya aron magmabungahon ta kay wala tay mahimo sa iyang giingon siyang pulong Juan 15 nga wala tay mahimo kung dili pinaagi kaniya. Kung wala siya, wala kitay mga mahimo. Muna sa atong prayer, malakbitan gayud nga ano, wala tay mo Lord, wala mi mahimo kung wala ang imong tabang, no? Dili ta magmahimong mabungahon, dili ta mahimong magmalampuson, walay katubagan ang atong mga pag-ampo, no? Kung wala ang pangalan ni Ginoong Hesus. So, muna mga igsoon sa gipakita sa pag ah, sa atong natun-an karon, no, sa diha nga gitagana sa Dios ang Amahan si Ginoong Hesus sama nga ang tanang lakip niini nga pakapin previous tanan dala na niini tanang spiritual blessings atong maangkon, no, sa iyang pagpili himuon niyang balaan matarong himuon niyang anak gilukat niya og nahatagan sa kapasayloan. So kung ang kasalungat niini, no, kung wala si Jesus sa usa ka tawo na magpabilin nga spiritual nga dead sinners, disobedience, under sa sinful flesh, under sa paghari sa evil, no, walay grasya, walay kalinaw, no, walay kinabuhi, wala diha kaniyang kamaturan ug wala siya nakapadulong sa dalan kay si Jesus mingon siyang dalan ang kamatuoran ug ang kinabuhi walay magadto sa man kung dili pinaagi kaniya. So wala gayud, no, iyon sige ng Hesus na ako maghatag kaninyo og kinabuhing madagayaon og katong wala kang Ginoong Hesus dili niya maangkon ang kinabuhing madagayaon. Wala usab ang bunga sa balaang espiritu kang midawat raman ni Ginoong Hesus ang midawat sa ebanghelyo, midawat sa mga balita moraman ang puy-an sa balaang espiritu ug sa balaang espiritu naa didto ang mga gasa, peace, joy, ang kalinaw, kalipay, gugma, no? Dili gayud magmabungahon, no? Ug magpabilin ang kaligut-gut sa Dios. Kung wala si Ginoong Hesus, wala, nothing ang tao. So muna mga igsoon, kabubuton sa Dios, sa iyang grasya pinaagi kang Kristo Jesus ug angayan lang gyud siya sa tanang himaya. Himayaon nato siya sa atong kinabuhi. Sama sa taga-Efeso nga na-mention sa giingon ni Apostol Pablo sa verse 1, sulat ngadto sa mga matinumanon kang Kristo Jesus, nagkinabuhi nga matarong kahimut-an sa Dios, na sa magpasalamat kita sa iyang nabuhat, na sa gibuhat ni Ginoong Hesus ang kangyud kanang kinatas-an nga sakripisyo ultimate labing maayo labing dako nga matang sa buhat sa gugma ug tungod ni ana ang tanang espirituhanon nga panalangin. So busa daygon nato ang Dios sa verse 6 gingon ug sa verse 12 magdaig sa iyang himaya. Na sila nga unang kastahanon magdaig sa himaya. So sila ang atong modelo, sila Apostol Pablo ang mga kastahanon sa Efeso, no, kita nga tinuod nga nakadawat sa grasya, nakasabot, no, magresulta gayud sa malipayong pagpasalamat ug ipakita kini pinaagis sa paghalad sa kinabuhi ug tanang resources dedicated to God, no? Kay amo man gingon sa Roma 12, no? Kay nakadawat man kamo sa nakadawat man kita sa dakong kaluoy sa Dios busa ihalad nato ang atong kinabuhi ingon nga humot nga halad buhi, no? Makapahimuot ngadto sa buhi nga Dios. So ang tanan nga atong mahimo mao ang pagpasalamat, mga pagpasalamat alang sa iyang talagsaong gugma. So sa atong challenge nun ini kagabihon kita nga mga nagrasyahan diha kang Kristo Jesus angay gayud nga magpasalamaton ug magmaya kanunay sa Dios sa tibuok natong kinabuhi. Padayon ta magpabilin, may nampuon, debosyon, mga lagad sa Dios, no? Ang wala pa diha kang Kristo Jesus kabalo na ta, kabalo na mo sa na-mention ganiya nga apart from Jesus, we can do nothing, dili magmabungahon, no?
sa inyong kinabuhi mismo dili mo mangahon samot na sa ubang tao nga makakita ang wala pa diha kang Kristo kabalo na mo sa inyong kahimtang aya na paglangan aron maangkon mo sa ninyo ang tanang panalangin espiritual kadiha ra gyud kang Kristo Jesus unsa man ang inyong gunitan gisaligan gibasihan buhii ka na buo lang kang Kristo walay kampin kun kulang kaya ba na nimo himuon igsoon sa tabang sa Dios sa iyang kusog pinangis pagampo mahimo na sa atong conclusion mga igsoon kabubuton gayud sa Dios ang tanan sa iyang grasya pinagi ng Kristo Jesus mong mangko nato ng tanang espirituhanong panalangin dili sa atong pabor kay mga buutan na tanang kastanan kundi na pinaagi kang Kristo Jesus na maangkon ang tanang espirituhanon nga panalangin busa himayaon nato siya sa tanang espiritu sa atong kinabuhi mga igsoon another nga pangutana kaya ba nato himuon igsoon sa tabang kusog sa Dios sa tabang sa balang espiritu nagpasiuna niya nga gibutang kanato aron kita adunay gahom sa paghimo nga mahimong matinumanon sa gugma sa Dios faithful nga mga Kristohanon amen mga igsoon magampot ta labing gamahan nga Dios ang mga amahan nga nasa langit salamat sa imong gipaabot kanamo nga mensahe nga Lord ang tanang pangitabo sa imong kinabuhi sa among mga kinabuhi imong gipaklaro Lord nga kini kabubuton nimo ug tanan gayud sumala sa imong grasya ug pinaagi kang Kristo Jesus nasayra namo ang kadako sa mga previous sa mga panalangin tanan nga espirituhanong panalangin dala na pinaagi kang Kristo salamat Ginoo nga amo kining huptan magpabilin kami kanamo kini kanamo ug malaumon kami og Lord ikaw Lord ang among saligan nga maghatag kusog kadasig aron Lord ang among pagkinabuhi Lord pabilin diha kanimo ug kami mahimong mga panalangin Lord sa ang mga nakapalibot kanamo mudan-ag ang kahayag ngadto sa mga nakalibot palibot kanamo labi na sa mga pamilya namo Lord nga wala pa diha kanimo dalaygon ko Dios sa tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus amen o amen